Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala kabisaya Nonoy B. Ang malipayon nga magpaambit kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Jeremiah kapitulo 17 bersikulo 7 nga nagkanayon. Bulahan ang tao nga nagasalig diha sa Ginoo. Ug kang kinsang paglaom mao ang Ginoo. Ang pagsalig sa Ginoo nagpasabot nga kinahanglan kita nga maglakaw uban kaniya. Ug sa iyang kasing-kasing dili mo biya kaniya. Ang matahom nga butang mao ang adunay panalangin alang sa mga nagtuman sa mga sugo sa Dios. Ang pagsalig maura ang hugot nga pagtuo kutob sa labing makaayo. Si Abraham mituo ug kini giisip kaniya nga alang sa pagkamatarong. Ang hugot nga pagtuo sa Dios nagdala sa kaluwasan ug paglaom sa usa ka labing maayo nga kinabuhi. Salamat ug maayong adlaw.